Mayong hapon sa tanang mga kaigsuonan o kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan. Salamat sa kahigayunan nga gihatag sa Ginoo nga makapaambit na usab sa iyang pulong sa atong panagtigom diha sa pagsimba. Please turn with me to Hebrews chapter 4, verse 14 hangtod sa 16. Hebreyohanon kapitulo 4, bersikulo 14 hangtod sa 16. And this is what the Word of God says. Busa ligunon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atua sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang, kundili usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayod makasala. Busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios diin anaa ang grasya. Dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. May the Lord bless the proclamation of His word this afternoon. Now nagtuo kita mga kaigsuonan nga sincero gayud kini nga tinguha. Kinasingkasing gayud nga tinguha sa tanang mga Kristohanon nga makakat-on sa pagampo. Gusto kita nga motubo diha sa mga pagampo. We want to learn to pray and we want to learn the things for which to pray. Dili kita gusto balik-balik nga mga pagampo. Buot kitang mutubo niini nga importante gayud kaayo nga buluhaton sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Daghan kaayong mga pagampo sa atong kapanahunan karon, dili gayud tinuod nga pagampo. Ang kamatuoran mga kaigsuonan, ang pagampo labaw pa kana sa pagpangayo ug sa pagdawat. Ang pagampo labaw pa kana sa atong pagyangungo sa Ginoo ug pagpangayo kaniya sa mga panalangin ug mga benepisyo. Most prayers nga atong giampo and most prayers nga atong madunggan gikan sa uban pwede natong ma-summary mga kaigsuonan sa give me, hatagi ako, Lord, give me, hatagi ako. Pero ang pulong sa Ginoo nagtudlo kanato mga kaigsuonan nga ang pagampo dili lang kana pagpangayo ug pagdawat. Ang pagampo matud pa sa Biblia, pagsimba, usa ka matang sa pagsimba. And it is the worship of the Lord. Ang pagampo, pagsimba sa Dios. Ang pagampo matod pa sa Biblia aduna usay pagpasalamat. Ang giingon ni Pablo kanato, ug pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. In everything give thanks, for this is the will of God. Mao nga kumbinsido gayud kita nga ang pagampo dili lang kini pagsimba, paghatag ug pasalamat mga kaigsuonan, kundili ang pagampo pagdayig usab, pagdayig sa Dios, pagdayig sa iyang mga kinaiyahan, sa iyang kahimayaan, sa iyang kaluoy ug sa iyang presensya. Mao nga kung atong isummarize ang prayer, pwede nato kining masummarize sa usa ka pulong, kining pulong nga communion or fellowship with God, pakigsandurot nato sa Dios. Ang giingon sa 1 John chapter 1 verse 3, gisugilon usab namo kaninyo ang among nakita ug nadungog, aron uban kanamo mahiusa kamo sa Amahan ug sa iyang anak nga si Hesukristo. Mahiusa meaning to say there is communion, there is fellowship. Ang balaang kasulatan nagsulti kanato nga magampo kita sa walay paghunong, pray without ceasing. Now, kung ang pagampo mao lamang ang pagpangayo ug pagdawat, dali ra kaayo nato kining mahimo. Dali ra gyud kaayo natong mahimo. Kung duna kay gikinahanglan mga kaigsuonan, pwede kang mangayo gikan sa Dios and the matter is settled. Pero kung ang pagampo usa ka matang sa pagsimba, then ang pagsimba mga kaigsuonan ato kanang mabuhat sa tanang kahigayunan. We worship without ceasing. Gumikan kay ang pagsimba naglangkob sa pagdayig, pagpasalamat ug mabuhat nato kini sa tanang higayon.
usab kini ka matang sa pagkalipay nato diha sa presensya sa Ginoo. We rejoice in the Lord always. Muganing giingon sa Philippians chapter 4 verse 4, rejoice in the Lord always. Again I say rejoice. So kung ang pag-ampo mga kaigsuunan, pagsimba, pagpasalamat, pagdayig, fellowship with God, then we can praise God, we can pray without ceasing. Ang giingon sa atong buhi nga Dios, kinahanglang mag-ampo kanunay aron dili maluya. And then mabasa nato sa Biblia nga ang atong buhi nga Dios naglain og tibuok gabii diha sa mga pag-ampo. Kung ang pag-ampo mao lamang ang pagpangayo ug pagdawat, nganong gikinahanglan pa man nga tibuok gabii ang atong Ginoong Hesukristo nag-ampo sa iyang amahan. Kana tungod kay ang pag-ampo mas labaw pa kaysa pagpangayo ug pagdawat. It is more than just seeking benefits. It is more than just offering petitions to God. Ang pag-ampo sama sa gikaingon ko na, usa ka matang sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ang pag-ampo usa kini ka makanunayon nga attitude sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. An attitude of praise, pagdayig mga kaigsunan. It is a continual fellowship and communion with God. Matud pa ni John Bunyan, usa ka manunulat, ang iyang giingon, ang pag-ampo gininhawa sa usa ka magtutuo. Tinuod gayud kana, ang tinuod nga mga magtutuo mo ampo gayud gumikan kay aduna na sila'y panagsandurot sa atong buhi nga Dios. Ang pag-ampo gininhawa sa usa ka magtutuo. Dili ka makalaom nga mabuhi ang natural nga tawo kung dili siya makaginhawa. Sa susamang paagi, dili ka makalaom sa usa ka magtutuo nga mabuhi sa espiritual nga kinabuhi kung wala siya'y pag-ampo. So you see, mao kana ang giingon ni John Bunyan mga kaigsuunan, ug gibasihan kini sa Buhat kapitulo 9 bersikulo 10 hangtod sa 11. Ang giingon dinhi, didto sa Damasco may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias. Pinaagi sa pananawon giingnan siya sa Ginoo, Ananias, ug mitubag siya, ania ako Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, lakaw ngadto sa dalan nga ginganlag tul-id ug pangitaa didto sa balay ni Judas, ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlag Saulo. Niining taknaa nagampo siya. So mao kadto ang ebidensya nga gihatag sa Ginoo kang Ananias nga si Saulo nga taga Tarso tinuod gayud nga nahimo ng Kristohanon. Tungod kay nahadlok si Ananias nga muadto kang Saulo, gumikan kay nabantog siya nga maglulutos batok sa iglesia sa atong buhi nga Dios. Pero to comfort Ananias and to give him the assurance nga Kristohano na gayod si Pablo, miingon ang Ginoo niining taknaa nagampo siya. Meaning to say, ang pag-ampo natural lamang kana nga gininhawa sa tinuod nga magtutuo. Susiha ang imong kaugalingon, higala og igsuon, mainampuon ba ikaw? Gumikan kay kung ang atong kinabuhi wala gayoy mga pag-ampo, it could be nga dili kita tinuod nga magtutuo sa atong buhi nga Dios, gumikan kay wala pa kitay panagsandurot sa atong Ginoo. Then it is because of the supreme importance of prayer in communion with our Lord nga atong mabasa gayod ang mga pagtulunan sa balaang kasulatan mahitungod sa mga pag-ampo. And I suppose you find as much about prayer in the Word of God as any other subject. Kung atong basahon ang Biblia, daghan kaayo og gitudlo kini mahitungod sa pag-ampo. For example, ang tawag sa Ginoo sa iyang templo, balay sa mga pag-ampo. Mao kini usa sa titulo sa templo sa Ginoo, house of prayer. Ang giingon sa atong buhi nga Dios, my house shall be called not the house of entertainment, not the house of socializing, but the house of prayer. Ang butbesabot, usa kini ka solemno ug balaan nga dapit mo nga sa atong panagtigom diha sa pagsimba. Dili kini panagtigom aron lamang kita maka-socialize
sa ubang mga tao, but this is a solemn gathering to praise and worship God, to pray to God. Isaiah chapter 56 verse 7 ang giingon dinhi, dadon ko kamo sa akong balaan nga bukid ug lipayon ko kamo didto sa akong templo. Ang inyong mga halad sinunog ug mga halad inihaw dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang kanasuran. House of prayer for all of the nations. Sa nahabilin nga mga takna pa sa atong pamalandong mga kaigsunan, adunay upat ka butang ang atong pagahisgutan. Una, where do we come? Asa man kita moadto? Ikaduha, who is invited to come? Kinsa ang giimbitar sa Ginoo nga moduol? Ikatulo, how do we come? Unsaon man nato pagduol diha sa mga pagampo? Ug ikaupat, why do we come? Nganong kinahanglan kitang muduol sa Dios. And may the Lord help us in our meditation this afternoon. Mudangat na kita sa unang punto. Where do we come? Sumala pa sa atong teksto, asa man kita muduol. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan, busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios. Diin anaa ang grasya, dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. So asa man kita muduol mga kaigsuunan, the Bible says, let us come boldly unto the throne of grace. Dili kuno kita magpanuko sa pagduol sa trono sa grasya. Ang atong gihisgutan dinhi ang presensya sa atong buhi nga Dios. Ang Dios nga hari sa tanang mga hari ug nagbuhat sa tanang mga butang, giimbitar kita nga moduol sa iyang trono sa grasya. Now, sa daang tugon mga kaigsuunan, ilalom sa balaod, adunay tabernakulo, adunay tolda. Ug niadto nga tabernakulo, niadto nga tolda, adunay balaan nga dapit, ug aduna usay balaan sa tanang balaan, Holy of Holies. Now, sa Holy of Holies, katong balaan sa tanang balaan, pinakabalaan nga dapit sa tolda, adunay arka, ang Ark of the Covenant, ug sulod ni adto nga arka mao ang napulo kasugo nga gihatag sa Ginoo pinaagi ni Moses. And then atua usab ang sungkod ni Aaron, katong sungkod nga namulak mga kaigsunan. Atua usab sa Holy of Holies ang mana, katong miulan gikan sa langit nga moilang pagkaon didto sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Ug atua usab didto katong gitawag og mercy seat, diin adunay mga cherubim or anghel nga nag-atubang sa usag-usa, usa ka inukit nga imahe sa anghel. Ug ibabaw sa cherubim mga kaigsunan mao ang Shekinah glory sa atong Ginoo, ang kahimayaan sa Ginoo atua didto sa Holy of Holies. In other words, niadto nga lawak nga gitawag og balaan sa tanang mga balaan. I want you to run your imagination. 15 feet wide, 15 feet ang gitas-on o gilapdon mga kaigsuunan. Niadtong gamay nga lawak, tua didto ang presensya sa labing gamhanan nga Dios. Atua didto nakigtagbo ang Ginoo sa mga katawhan. Picture kadto sa presensya sa Ginoo. Actually, anino kadto sa presensya sa Ginoo nga atong na-enjoy sa bag-ong kasabutan. Pero niadtong balaan kaayo nga lawak sulod sa tolda mga kaigsuunan, ang Pangulong Pari sa Israel musulod lamang didto kausa lamang sa usa ka tuig. Hadlok pamanggani kaayo ang ilang gibati kung musulod ang Pangulong Pari didto tungod kay posible nga mamatay siya sa pagkabalaan ni adto nga lawak. Gumikan kay atua didto ang presensya sa atong Ginoo. So wala gayoy mga tawo nga basta-basta na lang nga musulod ni adto nga kwarto mga kaigsuunan, gumikan kay balaan gayud kayo kadto. Hadlok gayud kaayo ang mga Pangulong Pari nga ma-assign nga musulod didto once a year. Kadtong Pangulong Pari
musulod didto sa lawak nga gi-separate og tolda or kortina, baga kayo nga kortina mga kaigsunan sa iyang pagsulod didto kas asa usa ka tuig adunay dugo nga ihalad niya. Ang gitawag ni adto blood of atonement, dugo nga moimutabon sa kasalanan sa mga katawhan. Of course, anino ra kadto sa dugo ni Kristo nga iyang giula didto sa cross sa Kalbaryo. Mao kadto ang sacrifice. Tuwa usab didto ang suuban diin gisunog ang insenso mga kaigsunan. Ug sa pagsunog sa insenso, ang aso sa insenso mupuno gayod sa tibuok lawak kay gamay raman kadto nga lawak. And once a year, ang Pangulong Pari musulod ni adtong maong lawak with the blood of atonement. Now, ni adtong ang atong Ginoong Hesukristo namatay didto sa cross sa Kalbaryo. Unsa may nahitabo? Kadtong baga kayo nga kortina nga nagbulag gikan sa holy place ug sa Holy of Holies. Kadtong baga kayo nga kortina mga kaigsunan, mabasa nato sa Biblia nga nagisi gikan sa ibabaw padulong sa ubos. So klaro kayo nga ang kamot gyud sa Ginoo ang nagisi ni adto. Dili to basta-bastang magisi mga kaigsunan, kay baga kayo to nga kortina. 4 to 5 inches ang kabag-on ni adto mga kaigsunan. There was not a small space torn from the side or even from the bottom to the top. Ang Ginoo gayud ang nagisi ni adto. It was as if God had taken the veil o gigisi sa Dios aron kita gawas nun na nga makasulod sa presensya sa Ginoo. Aduna na kitay access gumikan kay gihalad na ni Kristo ang iyang dugo, iya nang giula aron malimpyuhan na kita sa atong sala, aron dili na kita mahadlok pang muduol sa presensya sa Ginoo diha sa mga pag-ampo. Mao kana ang atong duulan mga kaigsunan. Mao kana ang giingon sa atong teksto nga dili kuno kita magpanuko sa pagduol sa trono sa grasya. That is where we come. Sa karaang tugon, ang Pangulong Pari lamang ang makaduol sa presensya sa Ginoo once a year, kas-a sa usa ka tuig. Pero kita mga kaigsunan sa bag-ong kasabutan, sa bag-ong tugon, we can come, all of us, to the throne of grace sa matag adlaw, sa matag minuto, sa matag segundo sa atong kinabuhi. That is what we are saying. Presensya sa Ginoo ang atong giduulan. And the Word of God tells us that we should come boldly into the throne of grace. Aduna kitay confidence, aduna kitay kaisog nga muduol sa trono sa grasya, and which is literally the presence of God. But I must suggest two things ug atong hinumduman kini asa kita muduol mga kaigsuunan. We come to the throne. Trono ang atong giduulan. It is a throne. But pasabot hari ang naglingkod niini. Now I know nga matod pa sa kasulatan ang atong Dios, atong Amahan, gihatagan kita og katungod nga mahimong anak sa Dios, pinaagi kang Kristo. So we cry unto Him, Abba, Father. Aduna kitay relasyon sa Ginoo, isip mga anak niya, pinaagi kang Kristo. Pero dili nato kalimtan nga ang atong giduulan mga kaigsuunan, trono. Trono. Tua didto naglingkod ang labaw nga hari. Ang giingon sa Isaiah chapter 6 verse 1. Sa tuig nga namatay si Haring Uzias, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka trono. Habog ug mahimayaon, ug ang iyang biste milukop sa templo. Mga kahigalaan, kung kita muampo, kung kita muduol sa Dios diha sa mga pagsimba, kung kita magpasalamat sa atong buhi nga Dios, miduol kita sa iyang presensya, kinahanglan nga atong hinumduman nga miduol kita sa presensya dili lang sa atong Amahan, kundili miduol kita sa presensya sa usa ka hari mga kaigsuunan. Trono ang atong giduulan. Presensya sa Dios, the King of Kings and the Lord of Lords. So unsa man ang atong attitude,
kung muduol kita sa presensya sa hari nga labing halangdon. Ang atong attitude sama sa giingon sa Ecclesiastes chapter 5 verse 1, mga kaigsuonan. Ang giingon dinhi, pagmatngon kun muadto ka sa templo. Mas maayo pa ang pag-adto didto aron ka makakaton kaysa paghalad og mga mananap sama sa gibuhat sa mga buang-buang nga wala masayod unsay husto ug unsay sayop. Magmatngon kuno kita sa atong kasing-kasing. Kinahanglan nga adunay kahadlok, adunay pagtamod, adunay pagtahod, adunay reverence sa laktod nga pagkaistorya, mga kaigsunan. Gumikan kay miduol kita sa usa ka trono, dili nato kana kalimtan. When we offer prayer, praise, thanksgiving, or bisag unsa nga atong ihalad sa Ginoo, kinahanglang atong hinumduman nga presensya kini sa buhi nga Dios nga nagbuhat sa tibuok kalibutan, sa tibuok universo. Apan ikaduha, aduna kitay comfort niini, mga kaigsunan, gumikan kay trono kini sa grasya. Trono sa grasya. O dili kita kapuyon nga mamalandong sa pulo nga grasya. Gumikan kay ang grasya usa kini ka pabor nga gihatag sa Ginoo sa tanan niyang mga katawhan, bisag dili kita takos nga magadawat niini. Ang grasya mao kini ang description sa trono nga atong pagaduulan diha sa pagsimba, pagampo ug panagsandurot sa Dios. It is all of grace. Dili gayud kita takos nga muduol, mga kaigsunan. Gumikan kay makasasala man kita, pero gumikan sa grasya sa Ginoo, aduna kitay kagawasan nga muduol sa iyang presensya. Kung ang tawag sa iyang trono, trono sa hustisya, mahadlok kita. Hustisya, throne of justice, mahadlok gayud kita. Gumikan kay guilty kitang tanan sa atong mga kasalanan. Ang atong bation, kung throne of justice ang gitawag niini, mga kaigsunan, ang atong bation sama sa gibati ni Job. Ang giingon ni Job, Lord, I have heard of you by the hearing of the ear. Nabati ko ikaw pinaagi sa akong dalunggan, ug nakita ko ikaw pinaagi sa akong mga mata. Therefore, gikasilagan ko ang akong kaugalingon. I abhor myself, I repent in sackcloth and ashes. Nahadlok gayud kayo si Job, gumikan kay nakita niya ang hustisya sa Ginoo ug pagkabalaan sa Ginoo. Apan adunay paghupay sa atong kasing-kasing, mga kaigsunan, gumikan kay ang trono nga atong pagaduulan, trono sa grasya. Ang grasya sa Ginoo nga nagtagbaw sa hustisya sa Dios. Ipahamtang unta sa Ginoo ang iyang pagsilot ug paghukom kanato, pero gumikan sa dugo ni Kristo ug sa pagkamatarong ang atong mga kasalanan natabunan, nahinluan kung ikaw tinuod nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kita makaluwas sa atong kaugalingon, dili nato mahimong hinluan ang atong mga sala, gumikan kay wala kitay katakos nga muhinlo niini. Kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa kasalanan. Salamat sa Ginoo. Through Jesus Christ our Lord, pinaagi sa iyang dugo ug pagkamatarong ang atong mga kasalanan natabunan. Grasya kini sa Ginoo, grasya nga labaw pa kaysa atong kasalanan. Busa ang trono nga atong pagaduulan, it is a throne of grace. Ug aduna kitay boldness nga buduol, gumikan kay nasayod kita nga pinaagi sa grasya na hinluan kita sa atong mga sala. Kung trono lamang kadto sa pagkabalaan, pariho kita kang Isaiah, nga niadtong nakita niya ang trono sa Dios, miingon siya, makaluluoy gayod ako. Woe is me, I am undone, mamatay na ako. Gumikan kay usa ako katawo nga hugaw ug mga ngabil, ug nagpuyo ako taliwala sa mga katawhan nga hugaw ug mga ngabil. So you see, nakita ni Isaiah ang pagkabalaan sa Dios, ug nakita usab niya ang iyang pagkahugaw, mao nga miingon siya nga makaluluoy ako. Now, nakita nato ang pagkabalaan sa Dios. Nakita nato ang hustisya sa Ginoo. Mao nga aduna kitay kahadlok, apan nakita usab nato ang grasya sa Ginoo. Ang grasya nga mooy nagduso sa iyang anak nga
magpakamatay didto sa cross sa Kalbaryo, magpaaga sa iyang dugo, magula sa iyang dugo, ug pinaagi niadto nga sakripisyo ni Jesus. Gumikan sa iyang grasya, nahinluan kita sa atong mga sala. So una sa tanan, where do we come? Asa man kita muadto mga kaigsuonan, muadto kita, muduol kita sa trono. Pero salamat, gumikan kay trono kini sa grasya. Grasya alang sa mga guilty, alang sa mga makasasala. Grasya alang sa mga tawo nga huyang ug dili gayod makatabang sa ilang kaugalingon. Grasya alang sa mga makasasala. Grasya alang sa mga nanginahanglanon. Wala kitay takos nga mutabang sa atong kaugalingon, gumikan kay hugaw kita. Ang Dios lamang ang makatabang kanato. Dunay grasya ang Ginoo mga kaigsuonan, madagayaon gayod kaayo nga grasya. Ug kalipay sa Dios, matud pa sa Biblia, kalipay niya nga mupakita og kaluoy. That is what the Bible tells us. Nalipay ang Ginoo sa pagpakita og kaluoy. He is merciful. Matud pa sa Dios, maluluyon ako, madagayaon ako sa grasya. So mo kana ang atong duulan diha sa mga pag-ampo mga kaigsuonan. Ikaduhang punto, kinsa ang giimbitar nga moduol. Ang giingon sa tagasulat sa Hebreyohanon, let us. Kitang tanan, wala man miingon ang manunulat nga come to the throne of grace, duol kamo. Giapil niya ang iyang kaugalingon, let us come boldly to the throne of grace. Wala siya miingon nga duol kamo. Ang iyang giingon, let us come to the throne of grace. Butoy pasabot, walay exempted, tanang magtutuo, giaghat nga muduol sa trono sa grasya. Nagpanuko pa ba ikaw, higala? Nagpanuko pa ba ikaw, igsuon? Gibati nimo nga dili ka takos nga muduol sa presensya sa Ginoo. Of course, mabati nato kana. Pero ang atong mga mata atong itutok sa grasya sa Ginoo nga available alang sa tanang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ikatulo nga punto, how do we come? Unsaon man nato pagduol? Ang giingon sa atong teksto, come boldly. Let us come boldly. Sa Bisaya pa, aduna kitay kaisog nga moduol, dili kita magpanuko. Ang pulo nga boldly, dili kinibot pasabot nga hambugiro kita. Dunay mga pag-ampo karon nga hambugiro kayo. I claim, I pronounce, I declare. Hambugiro kayo, ang Ginoo lamang ang makabuhat ni ana. Presumptuous pride mga kaigsuonan. Trono ang atong giduulan. Wala nato gidiktahan ang atong buhi nga Dios. Kita mga ulipon niya, siya ang hari. We come humbly when the Lord Jesus Christ, bisan pa sa mga pag-ampo sa atong Ginoong Hesukristo, miingon manggani siya, Lord, if it be possible, mulabay kining kopa ngari kanako, pero dili ang akong kabubuton, kundili ang imong kabubuton mao ang matuman. So bisan pa nga atong Ginoong Hesukristo, adunay humility, adunay pagka mapainobsanon sa iyang pagampo, pero daghan kayong mga tawo karon nga mulid og mga pagampo sa mga churches nga grabe kayo kahambog, murag halos diktahan na ang Ginoo. I claim, I pronounce, I declare. Only God has the power to say that. Ang bot pasabot ni anang boldly. Let us come boldly mga kaigsunan. Ang bot ipasabot, dili kita magpanuko. Gawas nun na kita nga muduol sa presensya sa Ginoo. Gumikan kay welcome kita kanunay sa Dios. Nganong welcome kita, nagisi na ang kurtina, nagisi na ang tabil mga kaigsuunan. Gawas no na kitang makasulod because of the blood of Jesus Christ, because of the merit of His blood and righteousness. Di ba dunay mga lugar nga gawas nun kitang muabli sa pultahan ug musulod, gumikan kay welcome kita. For example, sa kwarto sa atong mga ginikanan or kwarto sa or kusina sa atong balay. Dili kita magpanuko nga muduol, musulod niadto, dili na kita sapayan pang mananghid sa tagbalay, gumikan kay welcome kita ug kabahin kita sa pamilya. Now, inguna na usab ang trono sa grasya sa Dios.
aduna kitay boldness nga moduol because we know that we are welcome anytime in the name of Jesus Christ. Kung wala nimo ma-enjoy ang presensya sa Ginoo, dili ka na sala sa Dios because God is ready to welcome us. Sala na nimo. Makugihon ba ikaw nga muduol sa presensya sa Dios diha sa mga pag-ampo? If you are a true Christian, your life is indeed marked with prayer. Gumikan kay matud pa ni John Bunyan, ang mga pag-ampo gininhawa kana sa tanan nga mga magtutuo. Ang boldness aduna usab kanay elemento sa hopeful and expecting. So kung muduol kita sa presensya sa Dios diha sa mga pag-ampo, aduna kitay paglaom nga gipaminaw kita sa Ginoo. Wala niya gibaliwala ang atong mga pag-ampo. Matud pa sa Book of Isaiah, ang mga dalunggan sa Ginoo dili bungol nga dili siya makadungog sa atong mga pag-ampo. Ang iyang mga kamot dili mubo nga dili niya mahimong kabuton ta. Kita man gani kung ang atong anak mangayo og pan, mangayo og pagkaon, dili nato sila hatagan og halas, dili nato sila hatagan og tanga. Mo kini giingon ni Jesus. Kamu man gani nga dautan, matud pa ni Jesus sa mga naminaw niya, kung mangayo ang inyong mga anak og pan, di man ninyo hatagan og bato or tanga or halas, how much more ang atong buhi nga Dios. We come to Him to praise Him, to worship Him, to give Him thanks, and of course to ask blessing from Him. And let us come hopefully and expectantly. Mo kanay pasabot sa pulo nga bold. It could also mean nga gawas nun kitang magpabilin sa presensya sa Dios, sa trono sa Dios. Dili kita ingon og muduol unya magdali-dali kita og pahawa kay maulaw kita. No. We stay around. We do not leave the presence of God. Ang giingon sa Biblia, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. And because the door to the throne of God's grace is open unto us, and when we go there in our prayer, dili sapayan nga magdali-dali kita og pahawa. Aduna kitay boldness nga magpabilin, gumikan kay adunay kalipay ang Dios nga mag-spend og presensya, communion, pakigsandurot sa tanan niyang mga katawhan. Ikaupat nga punto ug katapusan, why do we come? Nganong moduol man kita? Matud pa sa atong teksto, ang giingon dinhi mga kaigsuunan, busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios, diin anaa ang grasya, dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. So nganong muduol man kita sa Dios diha sa iyang presensya sa mga pag-ampo, pagsimba ug pagdayig, aron mabatunan nato ang iyang kaluoy. Mao kini giingon sa atong teksto. This is the first matter, this is the first agenda sa atong pagduol. This is the first order of business. Pagsimba, pagampo, pagpasalamat, pagdayig, rejoicing in the Lord, fellowship, communion, whatsoever. We have no place speaking with God on any other matter until this question of sin has been settled. Ang atong pangutana mahitungod sa atong problema sa sala, kinahanglang masettle kini. Ug ang nagsettle niini, nagsulbad niini mao ang mercy, ang kaluoy sa Dios. Ipahamtang unta sa Ginoo kanato ang iyang silot, takos kita niini. Pero gumikan sa Dios, wala niya gipahamtang ang iyang silot nga takos kitang mudawat niini. Instead, iyang gibubo ang iyang grasya sa kapasayloan ug kaluwasan. Ruined sinners, mga makasasala nang inahanglan gayod sa kaluoy ug pagtubos. Ang mga linuwas sa Ginoo nang inahanglan gihapon sa kaluoy ug pagtubos. We come boldly to the throne of grace for the forgiveness of our sins. Nang inahanglan kita sa kaluoy sa Ginoo, aron ang atong mga sala matabunan, aron kita madawat sa iyang atubangan. We need the mercy of God. Ug asa makaplagan ka na nga mercy, anaa kang Kristo. Asa makaplagan ka na nga kaluoy, anaa kang Kristo. Anaa sa trono sa grasya.
dawaton kita sa Ginoo, paminawon kita sa Ginoo, ihatag niya ang iyang kaluoy nga ri kanato, gumikan kay si Kristo ang iyang bugtong anak, mianhi na dinhi sa kalibutan, iyang gipas-an ang tanan natong mga kasalanan didto sa cross sa Kalbaryo. Iyang gibayaran pinaagi sa iyang hamili nga dugo, gipalit niya ang iyang iglesia pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Matod pa sa Biblia, kung iphon kuno sa Ginoo ang atong mga sala, kinsa may makabarog sa iyang atubangan. Kung ihatag sa Ginoo nga ri kanato ang takos kanato, malaglag gayud kita, mga kaigsuunan. Ang grasya mao kining gihatag sa Ginoo nga ri kanato ang dili takos nga atong pagadawaton, ang kaluwasan, ang katubsanan, mga kaigsuunan. So, why do we come to the throne of grace? So that we will obtain mercy, kaluoy. Ikaduha, that we may obtain grace o grasya nga mutabang kanato sa takna sa panginahanglanon. Grace to help us in time of need. And mao kini ang kamatuoran, mga kaigsunan, nanginahanglan kita sa grasya. Nanginahanglan kita sa grasya sa Ginoo aron mabuhi. Nanginahanglan kita sa grasya sa Ginoo aron mapasaylo. Nanginahanglan kita og grasya sa Ginoo aron dili kita kapuyan sa atong pagpangabudlay diha sa iyang gingharian. Nanginahanglan kita og grasya sa Ginoo aron magmaya kita sa iyang presensya. Nanginahanglan kita og grasya sa atong paglakaw kauban sa Dios. We need to walk by faith and not by sight. Nanginahanglan usab kita sa grasya sa Ginoo aron atong masabtan ang iyang pulong ug ma-apply nato kini sa atong kinabuhi. We need grace. Karong taknaan, nanginahanglan gayud kita sa grasya sa Dios. Bisan pa ang pastor nga nagwali sa inyong atubangan, nanginahanglan sa grasya sa Ginoo aron makawali. Grasya sa Ginoo aron sa pagtuon sa balaang kasulatan, masabtan ug aron aduna kami ikapaambit kaninyo. Nanginahanglan kita og grasya aron ang sala atong dumtan ug dili nato higugmaon, aron ang pagkabalaan atong higugmaon ug atong patubuon sa atong kinabuhi. Ang Dios mao ang makapatubo sa atong pagkabalaan. We need grace. You and I need grace, mga kaigsuunan. Sa matag oras, sa matag takna, sa matag higayon, every day we need the grace of God. Unsa man ang basihan sa atong pagduol? Ang atong teksto nagaingon, therefore, let us come boldly to the throne of grace. Busa, kining pulong nga therefore, dunay basihan kini sa nangagi nga mga bersikulo. Ug unsa man ang basihan sa nangagi nga mga bersikulo, ang giingon dinhi, busa ligunon ta nga atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari. Kinsa nga atong pangulong pari? Si Hesukristo. At duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atua sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang, kundili usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala makasala. Therefore, let us come boldly to the throne of grace. Si Hesukristo mao ang basihan sa atong pagduol nga adunay kaisog sa presensya sa Dios. Si Kristo ang atong basihan, mga kaigsuunan. Makaduol lamang kita gumikan kay adunay pangulong pari nga nagpataliwala sa balaan nga Dios ug sa mga makasasala nga susama kanato. The high priest mao ang gipili sa Dios nga manunubos ang atong Ginoong Hesukristo. Adunay daghang mga pari sa daang tugon, kaliwat ni Aaron ug ni Levi, mga anak ni Levi, mga kaigsuunan. Pero ang ilang sacrifice, ang ilang gipanghalad, kinahanglan pagyod nga utro-utruhon kanunay, kay gahalad silag mga hayop nga sinunog, gipatulo ang dugo. Pero ang atong pangulong pari, mihalad sa iyang kaugalingon didto sa cross sa Kalbaryo, mipaula sa iyang dugo, kas-a lamang, alang sa tanang panahon, hangtod karon, nga kung mutuo kita sa gahom sa dugo ni Kristo, sa
pagka epektibo sa dugo ni Kristo mga kaigsuunan, kasara siyang mihalad once and for all times. Dili susama sa halad sa mga pari sa daang tugon nga balik-balik kada tuig pero wala gayud makalimpyo sa sala sa mga katawhan. But Jesus Christ, our great high priest, He is the high priest forever after the order of Melchizedek. He is our great high priest. Adunay pangulong pari. We have a representative. We have a mediator, tigpataliwala, and we have an advocate, the Lord Jesus Christ, ang mulaban kanato. Mao nga makaduol kita sa presensya sa Ginoo nga adunay kaisog. Alang sa mga wala pa kay Kristo. Dili ka makaduol kung wala ka pa nagsalig kang Kristo, kung wala ka pa naghinulsol sa imong sala, kung wala ka pa nagsalig sa iyang dugo, nagtuo lamang kaniya, ingon nga imong Dios ug manluluwas, wala kay access, wala kay yabi mga kaigsunan. Kung muduol ka sa presensya sa Ginoo, iya kang ibalibag, iya kang isalikway, iya kang pugngan, iya kang sirad-an sa iyang pultahan. Gumikan kay miduol ka sa imong kaugalingon, ikaw makasasala, dili gayon ikaw takos nga muduol sa presensya sa Ginoo. Mao nga paghinulsol sa imong sala ug salig lamang kang Kristo, gumikan kay siya ang pultahan, siya ang dalan mga kaigsuunan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaduol sa amahan kun dili pinaagi kang Kristo. Paghinulsol sa imong sala karon higala. Ang kuna nga ikaw makasasala ug dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon, ug tuuhi nga igo na ang dugo ni Kristo ug pagkamatarong aron mahinluan ka sa tanan nimong mga sala, aron ikaw gawasnon nga moduol sa Ginoo, makigsandurot kaniya sa tibuok katuigan or mga adlaw sa imong kinabuhi. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong mensahe niining taknaa. Hinaot nga motubo kami sa mga pagampo. Hinaot nga dili namo usik-usikan kini nga privilege nga makaduol kanimo nga adunay boldness. Hinaot nga buhaton namo kini kanunay, nahimuot ikaw, nalipay ikaw kung ang imong mga katawhan maglakaw kauban kanimo. Help us to praise you, to worship you, to pray without ceasing. Salamat o Dios, and this we pray in Jesus' name. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo niining taknaa. God bless us all.